kanon ba kanang mga pakulon di akong ganahan o kung ano, isog-isog ko nung hayo mga ganggang, mga malingaw kinana ba mga patay-patay kasi mangita ito mga CD ka ng mga blood in blood out yung mga medyo B-movie sa gamay ba malingaw ko na mas nindot yung sinihan idako kayo ba niya booking sound na ba computer okay ra pero what a choice. Mahal mo yung sini ang kanang yung mga ganahan di sa lida may nakabati diha mga good at least na yung mga tao nga free na mahimo sa ilang gusto gid ba nya wala na siya na monopolize gani sa katong manghimuay sa una mas daghan ang makahimo karon kaysa sa una ba so model na ni dako na yang kuan gani yung range ba di na lang siya kanang bro action lang di siya kanang love story lang yan na daghan na kilain-lain ang mga genre nga gi-eksperimentuhan sa mga tao karon ba kay affordable naman siya di ka mo siya affordable pero mas barato siya compare sa una gid bumuna akong tanaw na kuan fighter man siya kanang gay na hinay siya padung ug kanang ambutoy actually libog kay nagya pa yung mga bati nagya pa yung mga nindot ano ba kuan gibe kanang gubot kayo actually di ba ikaw kayo na nawe kay now ako ginauna wala ko ginauna future kung say maabot bahala na nalay